Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Nagimak! Oh, Ay! oh, Ay! oy, Noy! oy, badik, dadik, unsa na? Sumpaw pa ng mga pulis! Oh, ha? Oh, Sir Noy! Nelson, ni Aya? Uy, Oh, Noy! Uy, Di na siya paingon din eh. Gatod siya sa mga pulis din eh. mo ba? Uy, tanay po do. Atong sugatong si Sir Nelson. Ha? Basta, tala! Nalipay kay mi nga nahibalik kintaw ka din hi Nelson. Lipayan ako oy. wa mo angin kabalakan ako pa. Ang akong gihunauna karon. Mao si Idana. Wa ba siya ibalik pa din Wa pa taon si Roy. Nangita mo sige may taon niya kung asa na siya ron. Nag-uol kay ko nining sitwasyon na. Wa ko mahimutang hangtod karon kun asa na si Idana. Mo lagi. Wa bagin mo magkatagbo ni Dana si Nelson? Wa gyud, noy. Ang amo bing nabalitaan mismo gikalida na sir. Nagidagit ko na ka sa gingan nagtuling. Ha? Tuling. Kinsan tuling? Oh, mo na gisulti ni Dana na mo sa Nelson. Oh, wa man ko dagita. Uy, Apo wala. Dito ko sa kalasangan so sa pipila ka adlaw nga nangita niya. Na, dili na mahinungdanon. Ang importante nga nahibalik ka na din hi Nelson. Mao. Og dako na kay namong kalipay nga niya ka uban namo. Papa, kinahanglang tabangan na to si Idana. Buhato na to ang tanan nga ato siyang makitaan. Ay kabala ka sir. Abdik to sa na. Badong, Sir, uban ka na ko. asam ta sir. Basta uban ka na ko bisag asa ta. Kinahanglan nga ato yung pangitaon si Idana. Oo sir. Moban ko nimo. Bisa ka asa ka. Iho Nelson, ayaw una dayon paglakaw. Mga uno na ta. Ato ning planuhon ang tanan. Gi. Di maayo nga mo diretsum og lakaw karon dayon. Kawa mo yung mga plano. Kung unsaon ninyo sa pagpangita si Idana. Bitaw sir. Relax lang una. Mga aons nagputsiro, bakarita, o kanang bakasi. Sabutan tanig mayo. Niyanisip ka din, Idana. Bayo kay mibalik ka karon. Ay, ug nakadaig ko sa imong kaabti kong kaisog. Hi, si Nelson. Ay, si Nelson, ang imong hinigugma. Nahibaw ko nga imo siya gigamit. Imong gikontrol ang iyang hunahuna aron bikton ko sa imong mga kabuang. Ay, Idana. Waday kapuslanan nga makiglalis ka pa. Gabaglalis pa ta. Hinumdume. Dili ko nimo kaaway. Nasayod ka niya. Kay kung nimo kong patyon pinagi sa agate. Mamatay sab ka. Aluway ka tuling. Daghan na kayo ang imong gipamatay. Sa imong pagtuo, dili ka manubag ining tanan. Ayaw na pagpakaruling nun nga limpyo ka, Idana. Nagkupot ka na ng butang nga gikadako. O nahibaw na ka sa sinugdan ko noon sa isang puta niya ng tanan. Apan kung makikalayon ka sa akong katakos, o giusahon na itong atong buwersa. Mahimog ikaw. Mulingkod sa tuo sa akong trono, Idana. Bisag mag-unsa ka patuling. Akong ipaniguro nimo nga dili mo daog ang imong kadautan. Mamatay ka! Mamatay? Sige. Nagpaabot ko sa imong buhaton. Ay! Diya. Pati ako, Idana. Pati ako.
Og siguro ang mamatay na ko karon. Kay kung dili ni mo mapatay ako, basig ikaw pa niya ang akong maunhan na. Sige na, Idana. Unsa pa'y imong gipaabot? Buhatan na. Patyan ako! Kalo milunat man lang ang imong mga mata. Ah, nagtuo ka nga dili ti ka tinudon, Tuling? Mauna ni ang imong katapusan. Ang nagate. Ayaw, Idana. Kitang duha ang mamatay, Tuling. Mga matay tang duha! Ayaw ka nagbukay, Idana. Ayaw! Idana! Ayaw! Nalipay gid kaayo mi nga nabalik na gid in town ka, Nelson. Oh, nalipay sab ko nga nakakita niyo pagbalik. Kaming tanan, Brad. Di ba tigog kabalakan nimo? Salamat kayo ninyong tanan. Pero wag yapon ko mahimutan karon. Bisan og nahibalik na ko dinhi. Gusto na ko nga makita na pagbalik si Dana. Ayaw kabalay ka, Nelson. Mipasalig si Mayor nato nga tabangan ta nila sa pagpangita ni Idana. Wa bagid mo magkita ni Dana dito sa Kalasangan, Nelson? Wag yun, Leslie. Nag-uol gid kitang tanan ini. Tungod kay dili ta makadawat ka dunay daotang mahitabo ni Idana. Tinuod na. Kinahanglan nga matabangan na to si Dana. Ayaw mo kabala ka. Ubalik ko sa undol. Akong pagkitaon si Dana dito. Mubalik ka, Nelson? Andam ko mo kuyog ni mo, Nelson. Magtinabangay ta. Andam na kong isugal nga akong kinabuhi para maluwas lang nato si Dana. Paminaw mong tanan. Kinahanglan nga ako ang inyong sundon. Papa, ayaw kabala ka na mo. Samtang may panahon pa. Kinahanglan nga maluwas na mo si Dana. Tinuod na, Papa. Papa, dili na tupugngan sila si Nelson o Ronnie nga mutabang ni Idana. Nahibaw ta kung unsa ka peligro ang palibot karon. Pero dili mahimong pasagda na to si Idana sa iyang sitwasyon karon. Kay, kabugat sa ko kalawasan. Ang agat eh. Ang bato. Wa maunsa. Wa mabuhag. Si Tuling, tuwara siya sa unahan. Wala siya maglihok. Kinahanglan nga makabarog ko. Kinahanglan nga makuha na ko ang bato. Niya na, nakuha na ako ang agat eh. Uwi pa siya. Uwi pa si Tuling. Pero nga nung man mabuag ang agad eh. Wagid siya maunsa. Kinala nga makapalayo ko din eh. Mubalik ko sa akong agi. Dini, sir. Dini ang sagad na mong abutanan ni Dana. Gani, diha siya na ng gamayng payag ay. Diha nagpuyo. Siguradong di na gyud siya. Mubalik din eh. Ikaw, Ronnie, unsay mo kasulti? Pero, Bad, paminawa ba daw? Dinhi ba ni mo gihatod sad ang mga pulis? Oo, dinhi. O, may padayon sila paingon dito sa bungtod. Mula hostang ato spikas. Sir, di ta pwedeng mo agi diha. Ha? Kaya nga no, badong? Di ta makalabang da sa unahan. Tul kay naidaggo kayong suba nga lahom kayo. Asa pa man day ang mga posibleng kalutsan na to, ani Badong? O kung mula hosta dito? Kanang akong gitudlo ninyo nga agianan sa mga pulis. Kanang ilang gagian ba? Bueno, balik tas tong agi. Mutipas ta og laing agianan. Padong sa kantipay. Nasuhito na ba kaning dapitan, Nelson? So saksimana na kong paglibot-libot na lasanga. Na ako'y mga nahibaw ang agianan nga makatabok ta dito spikas. Sige, dali.
Surot mo na ko. Kanito, sir. Kanito, sir. Oh. Badong, ano? Murag doon ay nagsingabot pa ingon din eh. Murag doon na to. Tago mo. Ano, sir. Basi si Dana na yung magpakita. Ha? Murag di kabantay siya na to. Wa siya mula din eh. Oh, Magmugwag ta. Siguro na to. Kung si Kinsa ginang tawhana, lalaki ba na siya o babae? Sige, ari ko spikas. ako, pabili ko ni. Look out ko din eh. Sige, kaya rin gusto mo lagi. Gi. Nalipay kitang tanan nga nahibalik ra gid taon si Sir Nelson. Nga luwas sa gid ang kahimtang. Maulagi. Bitaw. Nalipay kay tang tanan mak, pero Pero unsa man puldo? na may mga pangutana gud nga misantops kung una-una ba nga mismo ako maglisod sa pagtubag. Unsa man na? Kadong gisulti ni Dana nga iya ko nung nakita si Nelson nga namiligro ang iyang kinabuhi. Ay, bitaw. Pero matod ni Sir Nelson, wa man kuno mamiligro ang kinabuhi. Maulagi. Mo man ay iyang nalibgan mak. Ha? Kaya murag nagasumpake yun og naglibog ko kung kinsay atong tuhuan nila. Ay, wa lang ka masayop si Idana puldo. Maulagi. Di sa ko makaingon nga nasayop si Dana. Kay dito ka na dito na nukoy mong kumpunan ko. Kay detalyado kayo ang iyang pagsulti na mo ni Badong. Pero kung si Nelson ang atong pangutanon, okay raman kuno siya. Wa man kuno siya mamiligro. Gani, Nagsigir ako siya libot-libot sa kalasangan sa pagpangitang Idana. maulagi. Unhan gyud ko. Kanang dapita ba? Murag imposible ka na. Kay. Kay kung natanggong ka sa kalasangan o usa ka semana kapin, Oh, uy, liso na ka mabuhay, oy. ay, naman kay daghang pagkaon sa kalasangan puldo. Nalagi, na mga protas, pero dili ingon na nakasayo ni mo pangitaon sa kalasangan. Ay, wala sa kita masayod ay puldo. Kung Kung giyon sa gid na pag-survive dito. naabot lang. Basta kay naglibog yung ko ni Mac. Murag doon ay misteryosong nitabo. Ambot lang yung ka kung unsa yung tinud anay nitabo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!